Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan! Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Unsa man kay ugma nga nagpaabot ni Ramon uban sa mga tawo nga kuwang og pagmahal kaniya. Mga higala, sundas pagpamati ang matag sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo uban sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Naruhon ko ni Bi. Parang ko ni gamay akong uos kahoy, Bi. Oh. Ramon! Sa mo nang gibuhat nimo? Ano giparot mo ni imong usa ka kahoy? Ano maklaro? Kung tinuod maging niya ka? Kung tinuod bang minitabo na to? Ramon, ni alagi ko. Og tinuod ka may... Ako minumdum nga minitabo na to. O ako kabanteng nagduog ta. Nakulukoy sa ka, Leslie? Oh, Ramon, Nakulukoy ba ka? Murag pasagad lang kang sulti. giing na nataka nga atong ipatuo nila. Ang kuna atubangan sa mga tao nga uyab ta. Ug na ang kuna ko nimo. Kadi na ko muuli sa amo. Muuban
ko nimo bisag asa ka. Unungan ta ka. Tinuod yun eh. Nakagusto ka na ako, di ba? Gusto kang magkauyap ta, di ba? Naibog ka na ako. Oo, pitibugan ako ni mo day. Dugay na. Pwes, dad ako, Ramon. Muuban ko nimo. Oh, Tinuod man kang imong kukman ako. Pwes ayaw pag-surrender. Andam kong muuban nimo bisag asa. unya, mauban ka na ko. Asam ti ka dada. Bisag asa. Ikaw na yung magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon ni mo? Ang gugma. Ang gugma magtudlo nato kung saon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban ta, nya watay bayan ka po yan. Watay mga gamit, watay katri. Asam ta mga tug. Manghigdan ta siyuta. Sus, ambot ni mo, oy. Pagbudbud ha, Ramon, oy. Oh, nanuko ka day. Muna'y problema ni mo. Kay magsika mag kinulukoy, good. Di mo ka maning kamot nga mahimo kang butan. Oh, huwag na ako tuyuan. Kung dili ka mo dawat ako, bahala ka. Basta din ako muulis amo. Bahalag asa ko. Dahil Leslie, ayaw na. Asa ka day? Ay, pag-isot sa lasang. Ngit-ngit na day. Ala, may suot sa lasang. Hala, kangit-kitin isod sa lasang. Huwag ko'y makita. Leslie, day, hain ka. Ayaw pa tuyig lagkaw. Dili pasaan ka. Dako na maginilasang. Hain ka, day. Maglago tao sa ining Ramon. Kulukoy gitingay ning tinuod. Day, Leslie. Bahala ka diha. Magkabo. Ito na nagapangapangka na ko. Hain ka na, Leslie. Ay, pating lagkaw, day. Delikado nila saan ngay ungo din hi. Hain ka. Doon ay bate sa usa to? may sapa. Ano to? Malipayon siya. Doon ay nagkanta. May dili. kilong dat Ang ungo. mata. Ang ungo ron. Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sed Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sed Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang, kaya kang ipaglaban. Ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sed Paniawan Coffee, isa ito sa dekalidad na produkto ng Sed Marketing. Ang ungo niya sa mundo lang ungo. Na Leslie na yung ungo, din na balik dire. Kinal magkita na ko si Leslie. Tingnan ko sa unsa sa ungo. Bala na, ato ko dito. Na Leslie, hain ka! Ayaw lagi, amay. O sani, ay. Nagkumbitay ko, nabiti ko. Nilit ang dinhi. Da! Ha! Sakpan ka gyud. Nakuha siya sa akong bitik. Sakpan ang maidlas. Ay, gahi kay ka ha. Ikaw mo'y akong tabang-tabangan. Unya dugay-dugay ka pa. May pagbikton ta ka. Sige. Akong litag dadasya dire. Doon ay bake sa may sapa. Malipayon siya. Sama ni, giguroy ko si Tag. Asam ko na dahil ni. Asam ko. Delislihain ka, tabang, day! Tabang! Uy, si Ramon na ngayon siya tabang. Nagpaninggit siya. Oh, hala. Nauha na. Naunsa ka siya. Ramon, di ko dire! Naunsa ka, Ramon! Asam ko na dahil ni. Ganong kataas init aga. Nga naman eh. Unsa man ay
dahon nung na. No. Da! Kuha lagi ka. Uy! Ay! Nagkatubang na gyud ta. Gihago gyud ko nimog maayo ha. Kuha nung ka sa akong gamhanang litag kung gula ka. Uy! Perting paabot na ko nimo. Mura kag si Kinsa. Mura kag importante. Ikaw! Ikaw ang ungo! Unsay ungo? Nagkakita na ko ni mo, ikaw tumigog ko na ko, ungo ka! Unsa? Ako ungo? Ha, ako pa'y mutabang nimo. Unya ako pa'y nganla nimo dili mao. Nay ungo ay niya. Agoy! Ha. Gitapanos ko ni mo, ungo! Matagubaan sila na, hoy! Abay. Tinong kita, ungo, mudaog-daog na ko! Dili ko ungo. Ako Sermitan yang bruha. Ang imong manluluwas. Ilmitan niya, bro, ka? Kisam ka mananapa ka? Nga lurason mo ko ni mo, unsam na ka? Iyaan ti ka? Tubag! SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibati adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, dayon niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw dito, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED liniment, haplas og panyawan capsule. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan capsule nakalibang dayan na siya mo tong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.